Hello guys, welcome to my vlog guys. Interest maghuwat-huwat na guys sa mananagat guys. Mulipot sa luyo. Ang gibalhin guys og orange kay bawod lagi adto. Tung tan-awon guys og unsay problema kay gibagjo ra ba ni. Si Aladdin. Iulit na siya guys.
uli guys, si Aladdin o si Albert Senior. Daghang isda si Albert o si Aladdin, no? Dugay naka timbang. Hala, nabaw na. Nanas tunga-tunga ang bunbun guys, oh. Hapit na mabot sa tunga-tunga. Ha? Kadugayan dyan ni guys, mahunasan na ning tunga-tunga, oh. Ay, masakya ka! Hindi mo kaglibot-libot. Alam sa kananggi bira ni jadi ay. Galibot-libot man. Ano mo na sugnuron? Bert? Ha? Sugnuron. Taas man di ay. Dahag isda si Alan di ay. Mana bitan isugnod no? Ay bitan na isugnod. Ay ikasaog man na. Usok na kung kuranan kay puno na di na kabuk dalo. Mo isud anon.
Aga. Bisa mo itong isda gidalang berhilyo. Gikang ipin. Onja. Ni mo, kuha man as mingme, mo pato man nag-30. Si? Presyo? Wala din. Alang-alang ang pod lagi atong dilian. Alin man gyapon. Di na man po comprador gud na buyer usa. Oh, gon. Aw tang giingnan naman nagbuhay nga. Aw bitong giingnan nga. Bisa kung mupatong na mo gamay kay luoy pa ng among labasiro guay mada. Okay man si itong manabuan. Kay sa merkado jud sila. Nana si Alvin guys atong makita guys oh. Daghan ba ka nag-isda? Gahapon di ang isda guys, mga 3 kilo tingalito. Wa idunggo diha oh, gidas bukid. Nay lambana. Nay pangawaan ni Alvin bay. Ug diyan na po kinakusgan oh. Kinakusgang magpadagan oh, niya na po do. Nabagataw grasya ani. Gahapon in taon wa gyud tontoy kuha. Lagi kay bahaw guys. Karon labaas yang paon ron.
Pilang kilo daw? Kilo rin. Adyo gani kay nay duha. Insakto magbayad doy. Aga gapasan gud junior og Ya anak lah menengah lah. Lanting gerda. wa ko kay ba og ani oras ah. Daghan lax. Pilang kilo? Ha? Lima kay dili tarong gusto talaga eh. Galugos gud si labasiro og gipasaan man ganana na. Wa ingana ada ginana jud ah. Wala kay problema nang warta kan. Ito mo tan-aw. Ani magduha ka tan-aw pala. Wala may nag-video siguro kay mo. Imnay kay gahabagat gikan. Naapoy manugsog ng Are ni kami ba? Pati kamay sa mana? Ni gamay. Hop. Are kina pagpag pintal. wa may kuan ari. Butang ninyo. Gituan po doy. Ano gud mo butang kay may pa. Aga. Dili na mama. Dili na to para ko. Dawaray. Patay na ka. Butang na ka. Kanang kahoy di. Pasensya na mo guys, ug maro pilingon ako karong adlaw. Ug ako miyon guys. Bye-bye.